Ang pagbukas sa usa ka buwan nga kasaulugan sa ika-455 nga kasumaran sa pagkahimong probinsya sa Sugbo, gitampungan sa tanang mga gobernador o ubang opisyal sa mga rehiyon tibuok Kabisayan. Ang pinasidunggang dinapit mao ang First Lady sa nasod, Lisa Aranita Marcos. Anay report. Unang gipahigayon ang pagpakayab sa bandera sa nasod at tubangan sa Kapitolyo nga gitampungan ni Governor Juan Garcia, mga opisyal o kawani sa provincial government. Mitambong usab si First Lady Lisa Aranita Marcos nga maoy pinasidunggang dinapit sa kasaulugan. Gisunod ang ceremonial planting sa kahoy ug dayon ang pagbukas sa tabo sa Kapitolyo diin gibaligya ang nagkadiyang produkto sa kalungsuran sa lalawigan. Samtang atol sa tigom sa Social Hall sa Kapitolyo gipakita sa mga mitambong nga opisyal pinanguluhan ni Garcia ang ilang suporta sa Marcos administration pinaagi sa pagpirma og manifest of support sa kahiusahan. Mitambong ang tanang unom ka gobernador sa Kabisayan kinsa gitawag ni Governor Juan Garcia alang sa pagpirma usab sa manifest of support sa kasamtangang administrasyon. Lakip kanila si Bohol Governor Ari Sumintado kinsa bag-ohay lang nakabalik sa katungdanan human gibali sa ombudsman ang nahaunang suspension order bato kaniya. And so as we celebrate our 455th founding anniversary of the province of Cebu, in the presence of our united mayors, vice mayors, councilors, barangay captains, barangay kagawads, SK chairman, SK kagawads, may I say that truly this deserves something to remember this unity by. Gihatagan usab og mga gasa ang unang ginang kinsa emosyonal nga nagpasalamat sa gihatag nga suporta sa mga Cebuano officials ngadto sa Marcos administration. It's really so touching, and you know, it's not perfect. My husband is really trying, and sometimes I feel bad when people see all the negative and not the positive. It's not easy what he's doing, but unity has a lot to do with it. Like in Cebu, in fairness to your governor, she really united the province. Sa katapusan, gimugatan sa gobernador ang kahiusahan sa One Cebu Island, One Philippines sa pagbangon sa nasod. Samtang nanghatag usab ang Kapitolyo og financial assistance sa mga mayor ug vice-mayor, vice-gobernador ug mga sakop sa provincial board alang sa ilang mga infrastructure project. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.